ug gitawag niya ang yuta gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa iyang pagsalo gikan sa Sion hingpit sa kataon nagasidlak ang Dios sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pagtapok kamo mga buutan ko sa akong atubangan, kamong nakiksabot kanako pinaagi sa sakripisyo ug ang mga langit magasangyaw sa iyang katarong kay ang Dios mismo mauma ang maghuhukom sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ihalad ngadto sa Dios ang pagdayo agik imong sakripisyo ug tumana ang imong mga panaad ngadto sa labing hataas unya sangpita ako sa panahon sa kagul-anan luwason ko kamo ug himayaon ako ninyo sa matarong ipakita ko ang